Aron pagtasig sa taga-lungsod sa Cordova nga di magpataka og labay silang basura, pailuan og usa ka kilong bugas ang matag usa ka gatos or 100 grams nga plastic nga mga basura nga ilang mahipos. Ano ang report? Niadtong Oktubre 17, 2022, napalabang sa Konseho sa Lungsod sa Cordova ang ordinansa nga nag-regulate sa paggamit sa mga single-use plastic ug styrofoam food containers. Ubos sa ordinansa, gidili ang paggamit niini matag Miyerkules ug Sabado. Ug pagka Oktubre 24, giaprubahan kini ni Mayor Cesar Didoy Suan. Gani niadtong Pebrero 2, napublikar na kini sa mga mantalaan apan ubay-ubay pa sa mga taga Cordova ang wa masayod niini. Sama na lang niining usa ka karinderya nga tigamitan gayud og plastic alang sa ilang mga sudan nga pang take out. Sa take out lang jud problema mo nang amo lang sila siguro ingnon nga magdala lang sudlanan jud. Hinuon ilang gipadayag nga andaman silang mutuman ini. Gipasabot ni Konsehal Limuel Pugoy ang nangamahan sa mong ordinansa nga niadtong Pebrero 14 lang gilagdaan sa mayor ang implementing rules and regulations sa mong ordinansa busa sa Marso 1 pa kini hingpit nga mapatuman. Kinaman sa ordinance nga tagaan pa sila og time rapid information campaign aron hibaon ang mga stakeholders nga nanataan ni nga ordinansa ani ang unsay violation, unsay buhaton, unsay benepisyo nga makuha. Managlahi ang kantidad sa penalty nga ipahamtang alang sa mga gagmay ug dagkong patigayon. Apan parehong revocation sa business permit ang ipahamtang kung masakpan nga nakalapas sa ordinansa sa ikaupat nga higayon. May pipila hinuon ka exemption sa paggamit sa single-use plastic sama sa mga pinaketing suka ug soy sauce, ice candy ug ice water ug mga plastic cover cup sa mga soft drinks ug float. Usa sa mga tindera sa merkado, mitataw nga andam silang mutuman niini apan posibleng lisod kini alang sa ilang mga customers nga mamalit og isda ug karne. Lisod dyan ma. Sa mga ingon na lisod dyan ka. Once nga isod mo sa bolsita, siyempre mabasa siya. Wala, yan. Labi na mo palit og 5 kilos to 10 kilos, bugat na dyan na siya. Samtang aron kalikayan ang pagpataka og labay sa ilang mga plastic nga basura, bayluan sa lungsod og usa ka kilong bugas ang matag 100 grams sa plastic nga basura nga ilang mahipos. Butang nga gihangop usab sa mga taga Cordova. Okay ra kay ma'am, makatako na nagatabang sa mga walay mga kuan man ba panginabuhi. Ang atong purpose ani is ang ilang attitude not really kolektas ta ng plastics kay lisod man na. Kung makuha na nato ang attitude sa tao nga mag-segregate sila ilang ilain ang plastics nya dili nila ipatakag labay, so at least di ta ma-blame during our generation na we have not done something for the environment. Uban ni Marlon Melgazo, Luen Merondina, Balitang Bisda.